Una milakaw si Jesus miadto sa kayutaan dool sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya didto sa sulod apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babayi nga giyawaan. Sa pagabalita niya mahitungod kang Hesus miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babayi usa ka langyaw nga didto matawo sa Phoenicia sa Syria. Iyang gihangyo sa Hesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Hesus mitubag kinahanglang unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babayi apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamesa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Ug miingon sa Hesus kaniya, tungod sa imong gisulti makapauli ka na, ang yawa migula nagikan sa imong anak. Busa mi pauli ang babae sa ilaw iyang hikaplagan ang iyang anak nga naghigda. Wala na diha kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, ang Ebanghelyo nato karong adlaw gikan gihapon sa Ebanghelyo ni San Marcos. Unya tulukibon kaayo kay ingon din dihay usa ka inahan nga may anak nga babae nga giyawaan ug nagpakiluoy siya ni Hesus nga ayuhon ang iyahang anak ug hinginlan ang yawa, anak nga babae. Makita nato dinhi ang katulukibon sa papel sa inahan, no? Ug ato gyang tan-awon. Ang inahan, ang nanay, ang mama, ang mami, gawna-huna gina kanunhay sa kayuhan sa ilang anak. Makita na sa Ebanghelyo karon. Puwira lang po niya itong pipila nga maihap lang nga mga inahan nga mo'y naghatag po o kadhaot o kapiligro sa kinabuhi sa ilang mga anak. But normally, ang inahan, huwag ginailaing kalipay, huwag ginailaing ipakadakan ang paghuna-huna nga mahatagag kaayuhan ng ilang anak. O gani sa Ebanghelyo karon diha dapit sa katapusan, kining babayi nga taga Phoenicia sa Syria, mura gani siya nawawan, kay giinsulto gani siya ni Jesus. Ingon dinhi, kinahanglang unahon pagpakaon ang mga anak, o dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Kinsa may iro gipasabot ni Jesus niini, kining babayi o kining iyang kaliwatan. Sanglit kining babayi di man taga Israel. Sakop sa yuta nga langyaw nga taga laing dapit ug dili apil sa katawang Hudiyo. Apan hisungasong ang inahan, ingon og, Lord, bisan gani ang mga iro, magkakaon magmumho, morsel, magkakaon magtagak, gikan sa lamesa sa bata, mga bata. Hingdahig ang Ginoo sa kaligon sa iyang pagtuo. Mga inahan, dalaygon kayo mo diha sa inyong papel aron mahulma kaming mga anak. Mga inahan o maminaw ta sa Ebanghelyo karon, ingana ang inyo nga kinaiya nga inyong gipakita. Kining inahan nga hintil nga niya karon sa Ebanghelyo, nahulagway po na ninyo. Di ba? Matag karon kunya parehas mo gibuhat dinhi, mo intercede mo, mga liupo mo, naghatag mo o nangilaba mo aron ang inyong mga anak mahiluna. Daghang mga higayon nga kitang mga inahan mo hangyo ato sa eskwelahan, og mohangyo sa principal o sa cashier, paiksama in taon ng anak, maluoy ka ma'am, maluoy ka sir. Para sa mo sa Ebanghelyo karon. Usahay ang atong mga anak og mapriso sila o simbako mapunta sa hiwi nga dalan, kinsa may moatubang sa pulis, kinsa may moatubang sa abogado, kinsa may moatubang sa huwis, kita nga mga ginikanan or inahan. Sa seminaryo, o ang usa ka anak, nagpabadlong dito, isimbako, o niya usahay, wa makapasar sa exam, wa makapasar sa klase. Ang inahan, kasagaran mo ingon sa rektor, moingon sa mga pari, pastrain tanong anak, father, kay gusto kong siya mapari. Dalaygon ang usa ka inahan. Kaya ang usa ka inahan diig sa payan ug unsay mahitabo niya, basta lang mahiluna o mahatagag kaayuhan ang iyahang ilang mga anak. Hinaot niya makapamalandong kita sa kinaiya, ining inahan sa kababayang giyawaan nga niya sa Ebanghelyo karon. Amen.